Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug miingon, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag og siya makabulag na kaniya? Sa Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi magulo. Apan dili gayod kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mobulag sa iyang asawa makapanapaw kon siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug sa asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Sa Jesus mitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. O may dili gayod makahimo pagminyo kay natawo nga kapunang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Basta gihiusa sa Dios, dili na gyud pwedeng bulagon. Uyon mo, dili. Way nagbuwag diha ninyo. Duha ni siya ka kahulugan sa ato karong present nga sit up sa atong simbahan. Una, kinsa man ang gihiusa sa Dios, kanang gitawag og validly married. Kana bang ang ilang kasal valid. Nya kinsa maning valid nga gikasal, kanang babae og lalaki nga saktos edad. Ato dinhi 18 man, pero sa simbahan 14 ang minimum age sa babae, 16 sa lalaki. Mo nay pwede kaslon sa simbahan, pero kay mo conflict man sa atong gitawag og civil or family code nato sa atong nasod, kinahanglan i-level na lang 18 ang minimum age. Ikaduha, mature ang ilang paghimog desisyon. Mature ba? Una, nga ekspresyon sa maturity, kinahanglan wa sila pugsa. Sa may makapugos pagminyo, kanang mabdos ng daan, mao ginay number 1 nga makapugos og minyo, basta mabdos ng daan. Mao nang nindot kaayo Kung mamabdos gani ang babae niya, batanon pa, ayaw dayog ingon pakasal mo. Mao ginay sayop kaayo kay mapugos man na ang ila ng maturity, nawagtang kay nag-agad na lang sa nagpugos nila. Or magpakasal ta kay mabdos nako. Ayaw. Ang ako yung tambag ana, kung mudangop nga rin ako, ako ginang ingnon, panganak usa nya, human sa 1 ka tuig nimong panganak, pamalandungi kung kamo bagyong duha nag higugmaay. Kay kasagaran man gud aning magminyo nga mabdos na, inig humag panganak, moingon dayon, "Luod man ning animal oy. Nasayop man day kog pili ani." Awa na din, gawas ding away, away, away. Mas may pag ayaw usa kay mapugos unya. Ikaduha nga sign of maturity, kanang duna na sila'y panginabuhian, duna nay makasustain sa ilang kaugalingon, duna nay mga trabaho. Mo bitan ng luoy kay ni mga batan-on nato karon, ang ila ra gyung nakatunan kana ra gyung pagtinukhangay, short short daig mugbo, basta kamaunang mo drive og motor, angkas-angkas dayon, way lisensya, way rehistro, hunong din ang mga hagunoyan, alam ana na mga luyos koral, luyos punuas lubi, mangga, ana latira dayon. Wa gyud, wa gyud, way hinguhaan. Inig humana resulta, inig kamabdos, balik sa ginikanan, ang ginikanan na say nagbuhi, mopay nahadlok nga mga anak og daghan, gipon anan og apo nga daghan, mao na say mo palit sa diaper ana, buwag dayon. Inig kabuwag, kadangtag mga pila ka buwan, suroy-suroy na sang anak nga nabuntisan, tuan na say laing nitukhang, way mga buot. Ngano man wa gid taon sila'y hinguhaan. Nga ikaupat nga basic requirement sa maturity, nakasabot sila nga kini di ang buhata nga minyo, hangtod na gid nis kamatayon, mag-inunungay na gyud mi. Nya doon na gid sila gitawag og personal conviction nga inig minyo nako, hangtod na gid nis kamatayon. Kana i-check na sa inyong mga anak. Dili kay minyo lang yun, basta lang nakasal, mangabang ana mga buda, perting dagkuag sinina ana, mahal kay gasto, gamay ra ba kay gihatag stipend. Ang inom, ang kaon, ang anang ilag yung video-video, muraga himog salida-salida, ana, honeymoon-honeymoon kuno, nya dugay nang nagluspad ang mga naong. Wa gyud, wa kasabot unsa ning marriage. So mo na gihiusas Ginoo. So pasabot og naa ani niagi aning matured decision making, valid ang ilang kasal. Og doon na may mahitabo nga mga kalisdanan inig humanas kaminyoon, humanas kasal, di na gina magbuwag, bahala nag mga pangag. Nga. Ug di na sa gina buwagon sa simbahan. Pero kung wa gani ning maturity, kining freedom sa paghimog desisyon, nya matured nga desisyon sa lalaki o sa babae, pwede silang i-annul. Munang doon natay gitawag sa simbahan og declaration of nullity. Kana bang i-declare sa simbahan nga way kasal nga valid nga nahimo tungod kay ang ilang consent gi sana giharian sa immaturity, psychological immaturity o personal circumstances, napugos tungod kay isog ang mama, isog ang bana sa papa sa babae, mao nang napugos og pakasal. So unsa man gyud pinaka root cause aning maong kontrobersiya panahon ni Hesus ug ni Moises nga muhangyo gyud ang mga tawo nga mag-divorce mi? Ang sala. Sala. Nay nangutana nako, "Pader, tinuod ka nga 14 ang babae, 16 ang laki, pwede kaslon?" Nako, "Oh, mukasal ka, pader." Nako, "Mukasal." "Ikaw pa mo na buot, pader." Nako, "Unsa may ilhanan nga nana sila'y kabuot? Basta dili mag premarital sex." Kana bang nag-uyab sila nya wa gyoy sexual activity, kay nasayod sila nga balaan ang maong buhat, nga dili na siya pwedeng buhaton basta wa pay sakramento. Kinsa ninyo dinhi ang naminyo nga wa gyoy premarital sex nga nahitabo? Pagkahuman na gyud kasal, una pa nag-sex, taas ang kamot. Ay kauwaw. One, two, mga animal din ning uban. Duha man kabuok. Oh, wa to sila mamakak, congratulations. Akong mamagpapa, ug wa lang to sila mamakak, nisulti nga 13 ka tuig silang uyab. Pagminyo nila, ang una gid nilang panagdog, dog man na ilang itawag, paghuman gyud kasal. Nya nilain dayon sila puyo. Mauna nga ang timaan nga ang nagminyo matured, inig human gyud kasal, dili motipon sa ilang isig kaginikanan, magtabok-tabok lang ingon ana, mulain gyud puyo. Kanang dili makalain og puyo humagkasal, mga buango na, oh, mga immature na. Inyong mga anak karon, mga tiwasono na mamugnaong kamong uban, kumusta man pag humagkasal, nilain o naagatipon sa inyo? Oh, mga buangon niya kani sa mga ginikanang uban nga otro sa mga buangon, di sad palainon, "Dinhi na lang mo, dinhi na lang, naaman dihay kuan kwarto, diha na lang mo ana." Unsa nilain gani mo na ingos Kristo, ang babae og lalaki magtipon, dad-on, mobiya sa ilang ginikanan og mahimong usa ana. Sa unang pagbasa, gipanalipdan sa Dios ang mga Israelita tungod kay ang gugma sa Dios, matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Iyang giatiman ang mga Israelita nga mibiyahe gikan sa Ehipto o gikan pa sa lugar ni Abraham, nibiyahe sila hangtod ngadto sa Promised Land. Nganong giatiman man sila sa Ginoo? Tungod kay nagmasinugtanon sa sugo sa Ginoo. Wa sila pasagdi. Mo na ang ubang ginikanan ay lang muglain, may ni dinhi kay wa naman sad mi anak, ikaramay akong bugtong anak or nangaminyo nam to igsoon, dinhi na lang mo. Ayaw, palaina gina, pabiyaa gina sa inyo, kay ang timaan sa ilang relasyon nga tinud-anay kung sila nagyong duha magkuyog, ay kabalaka, atimanon ra gid na sa Ginoo. Mo lagi na kinahanglan duna gyoy kasal. Gilingi ay mong tupad. Ing tinarong to imong kasal. Lingi abay na tinarong to inyong kasal. Oh, na. Ako sa una, katulog yun ko naghata-hata og pakasal. Ako diyong gisiguro una nga wa gyoy premarital sex nga mahitabo. Mao gitoy una. Ikaduha, kamaon akong manginabuhi. Na, mao to na nasa ko'y trabaho. Nya ikatulo, suod ko sa Ginoo. Mao tong active gyud ko sa simbahan. Nya ikaupat, kinahanglang pagbuot sa Ginoo ang akong pagminyo. Dili lang sa nag-uros-uros na akong kahidlaw nga makatilaw ko aning minyo. Ana. Ang resulta, nangawagtang gitong maong plano ni puli ang kaning pagkapari. Ang ako din na pangasawa mao ang simbahan. Karon ako sa diyong gisiguro nga gihigugma ta mo akong mga katawhan. In quotation. Ya, ang problema kamo na lang kung nahigugma ba mo nako. Higugma mo nako? Doy, duko-duko, gugma, baligyaan na sa tagslata ni karon. Mao gina siya timaan sa gugma, mopalit gyud slat. Nga ngano man kay ang timaan nga ang pamilya naghigugmaay maghinatagay ang bana, muhatag ngadto sa asawa sa tanan niyang maayo, ang asawa sad muhatag sa bana sa tanan niyang maayo. Mao bitanang di jud ko mo tugot anang musaway gyud ko anang asawa ug bana nga mag-iyahay sa ilang kwarta ug naa sila'y income ba. Ang asawa siya ra say kupot-kupot siyang income, ang bana siya ra say kupot-kupot silang income. Nya magbahin dayog unsay imo nang expenses ana ha, ako sa ni expenses ani, mga buangon mo. Tipuna gid na tanan. Ang asawa mo ay magkupot sa inyong bahandi, siya maoy bookkeeper, ang bana maoy manager, mo'y tighimog desisyon. Kana mo'y sakto. Ang asawa naman oy magbuot. Ang asawa musunod gina sa desisyon sa bana, pero ang bana mohimog desisyon tungod kay makaayo sa iyang asawa ug sa ilang pamilya, dili lang sa iyang kaugalingon. Mao na nindot. Muna dinhi kining ato mga projects, makaayo ni nato o dili? Oh, kamo may akong asawa, ang simbahan man makahatag ba nig kalipay sa simbahan o dili? Nya, ang inyong wa pagpalit og slot, makalipay nako dili? Ah, wa di man sad malit man sad mo, so kalipay. So ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 41,286 slots. Niya ang ato sang halin sa special slot niabot katong DWD, Divine Wisdom and Development, niabot ang atong halin og 3,466 slots. 2,534 slots na lang ang nahibilin. Pakpakan nato ang tanang nga malit. Salamat kayo. Kining atong pag atiman sa atong simbahan og sa atong mga kalihukan, mauni ang gipangita sa Ginoo aron mulambo ang atong kinabuhi. Diri sad sa atong kinabuhi sa pamilya, kinahanglan malig-on kay ang pamilya man maoy sukaranan sa dako nga katilingban. Kung mabungkag gani ang pamilya, mabungkag sad ang tanan. Muna ang kadtong matud pa ni Kristo, ang gihatagan sa grasya sa pagminyo, magminyo. Ang wa sad tagain ni ining maong grasya, ayaw lang sad pamugos og minyo. Nya unsa man gyoy timaan nga mailhan nato kung gitawag batas Ginoo nga magminyo o dili, ayaw gyud pag-engage og premarital sex. Kana gyoy number 1. Itudlo na sa mga batan-on, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Nindot kayo ang atong feelings sa panag-uyab, basta wa lang mo anang premarital sex, malinawon og malipayon ang inyong paghigugmaay isip manag-uyab. Nya magminyo sad nga wa gyud nahitabong premarital sex, nindot sa inyong kinabuhi sa kaminyoon bisag naa pay daghang mga problema, daghang mga pagsulay, nindot jud kaayo. Ang kaamo lagi, Father, premarital sex man nindot man lagi, congratulations, giluwas mo sa Ginoo sa kabati. Kay nahigugma man ang Ginoo nato, pero mas lahi pa gyud kung ni-respond pa ka sa gugma sad ngadto sa Ginoo. Ana, mas lahi gyud. Nindot man gina kay ang Ginoo mo panindot man gina sa itong kinabuhi, pero mas nindot gyud nya ikatudlo pa gina nimo ngadto sa imong mga anak ug mga apo aron mo nindot sa ilang kinabuhi, dili magkalitsi-litsi. Mga 90% sa akong nahibaw-an nga nag-premarital sex una nagminyo, nag ana-ana gyud kinabuhi, ang uban nangabuwag gyud. 99% sa akong nahibaw-an nga wa gyud mag-premarital sex sa ilang pagminyo hangtod karon malipayon og lig-on kaing ilang paghigugmaay. Suway sa ninyong survey sa inyong mga kaila. Kana gyung tininuod gyud ba? Oy, mga matay na lang, nindot kay na sila og kinabuhi. Minus kaayo ang yawa-yawa. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Ing na mangawhag na ta nga dili mag-una-una. Sige. Ing na mangawhag na ta ha, nga dili gyud mag-una-una. Mao na nindot. Sige, nindog na ta.